Dunay kawatan nila sa mall aron unta mangawat apan gidi malas ang maong kawatan Brigadang Alantang Kawan ibrigada mo. Brigada Live Report. Lalaking nakatimpo sa sayang pagpangawat sa bag sa usa ka Koreano suod sa mall sa may Cebu Business Park las 3:44 sa kahaponon. Bila ang suspect nga si Grimal Bier, 31 anyos, walay trabaho, taga Barangay Lahog sa Dakbayan sa Sugbo. Iyang gibiktima ang langyaw nga si Choi Seung-hyuk, 26 anyos, usa ka Korean national. Sigon sa kapulisan sa Mabulo, ang kawatan nga Koreano nalingaw sa pagbuwa sa online games o gibutang kini aniyang bag sa sahog sa mao nga mall. Ay mulo sa ang kawatan nga nanimpo niya itong tumura suod sa mall. Nakawat yun ang bag sa Koreano nga dunay suod nga airpod nga nagkantidad 15,000 ka pesos, 280 US dollar o 15,000 ka pesos. Sa gihimong operasyon na kapulisan sa Mabulo, daling nasikop ang suspetsado. Ang dinakpan karon kasamtang gibalog sa Mabulo Police Station, samtang kasong pagpangawat ang giandam na sa kapulisan. In the heights of changing lives, ako si Brigada Alantang Kawan sa 90.7 Brigada News FM Cebu, the Music and News Authority. Ronda Brigada.